lechon. Ato tilawan ang lechon. Dira ang lechones. Dara tong pa natin. Awa guys. Comment daw ko no beg, hilig ba mog lechon? Kag lechon no? Retitit ron do Cebu. Agay, ingon lagi ko na dring lingaw na oh. Ano mga jinsi ron guys no, magsagol-sagol na mga maimnon non. Inig-kaigaw ana, mayabag na. So guys, prititit ron diri sa Cebu City no, karon na atas sa West Lagon kay mga ligo ta ninyong dagat kay birthday sa auntie ni Ador. Tanawan ninyo ang mga lamiang mga pagkaon o kanindot sa palibot. See you dito guys. Oh, nanami diri so guys sa kuan West Lagon no, ka celebration sa birthday sa auntie ni Ador. Dara ang tag-iya sa kuan West Lagon. Lola. 56 birthday ni Ate Tonet, no? Tapok dere ang mga kaliwatan. O nailitsyon dere guys, no? Muna yung mga pagkaon na mo dere. Nya lamian nga puso, oh, sus. Napa, mga isda, ambot unsa pa ning uban dere nga gipang putos. Oh, daghang pagkaon dere, no? 56 birthday. So na namin dire sa venue guys no, mao na among venue ay dako kay tanan no, kay daghan-daghan po na yung pamilya ni Ador. Shout out sa tanan. So mao na yung mga pagkaon na mo dire na nang cake dire ni Tito Net no. Og mga sweets dire. Hilig og mga sweets na pa dire daghan. Oh, kang kay pagkaon then kanang gitabunan og nila pipar, lechon, parting lamia. Tiyo. Dara. Wala ni sayo pag last. So mga ngadji na dire guys no, para magsugod na ta sa ato ang kaon. No? Para sila. Oy mga ngadji na daw, mga ngadji na dara. Ya kau ada videoan? Wala. Oh kau na ta guys. Papambe ah. Ngaon. Mangaon na dayon ta guys, nakakuha na may og lechon. Ato tilawan ang lechon. Dira ang lechones. Dara tong pa natin. Ay ko panit na. Bagkuha dito. Mia guys eh. Lechon no? Ngaon sa amin no. Yang amo enjoy sa ang moment diri no sa mga pamilya ni Ador. Shout out niyo tanan dit amo tag sa tag mahurot og mention no. Awa guys. Comment daw ko no beg, hilig ba mog lechon? Kag lechon no? Retitit ron do Cebu. Ah. Kung kaon kanile? Are. Diri ta pilid oh. Tupad mi dadi. Isa gam. Napo tayo lumpia guys oh.
Go! Wah. Sila bentuk suka be. Kawan tu ni. Nya. Asa hinaw lang. Mahinahunaw eh. Ngaon sa dagat. Matuslo. Kuya po rin din natubangan. Pinana pa ba yung nahunaw eh. Nahunaw de ko eh, joke ra. Gusto nya parisan o panit sa lechon. As ador ni balik na. Kaya ni sweldo naman. Ra. Sweldo na sa ador. Thank you YouTube sa pasildo. May lechon guys ah. Basta Cebu, best lechon. Kasamain sila. Naman. Oo. Mama. Nababod daw. Ha? Nilababod ah. Ako. La, kauna la. Na, sumpok. Ha? Ano ka mo rin mo? Nadagan? Babay sa mga unta may tiwas guys. Hello guys, so manatag pa ni Oddo dire. So, lami kay akong kaon eh. Kakita mo tong lechon very crispy ha. Ay nagkasalamat Tito Net no sa pag-invite dire sa 56th birthday ni mo dire sa Cebu no, dire sa West Lagon no. Nagpa-shoutout, cheers. Okay, amo lang enjoy ang tibuok adlaw dire sa West Lagon, maligo, magkaon, inom gamay, ligo, kaon, inom gamay, repeat lang no. Nga magchika-chika sa mga pamilya dire. Okay guys, so let's go. Hitay na lola oh. La. Ah, lola, ligo ka la? Ah, di ay. Lola. Ngaw kay dire guys oh. Nice slides mga bata dire, pwede kayo mo manglaag dire sa West Lagon no. Atong tanawan si Papa Umbe oh. Baby. Oh, nindot kayo dire guys lingaw mga bata dire nya dol ra kanin naran sa Mandawi, Cebu City. Oh, subscribe na sa YouTube channel. Ato tan nila dito kay naa dito ang lingaw guys. Murag naa dire ang lingaw no. Na siguro red horse dire. Sila dire ador. Oy, nagtagay ingon lagi ko na dring lingaw na oh. Na dring lingaw. Pit senior. Tebir gamay so inom ta. Pretitit dong lamat dong. Tara bukari. Buntis lagi ko din sa mo ulo. Pretitit ron dire pretitit oh naibi nagsagol gina. Mo ni mga jinsi ron guys no magsagol-sagol na mga paimnon-non. Inig-igo ana mayabag na. Nami dire kuan kana ilahang murag bar nila dire. Tara, nagaan kong busing og San Miguel basta naa ka atong blue nga ticket na sa kaban iyarang gitaguan manguha ta di aron og malipat ni siya guys no. Oy nagyapon ta dire sa West Lagon sa Cebu no, dire sa may Mandawi dapit kay Pretitit man dire Pretitit so nagpa-chill gyapon ta dire no. Nako sa pool bar na. Kaya na ko rin mga bartender. Sila nga doon nangaligo na dito sa swimming pool, no? Kaya daghang swimming pool dire, ganahan mo mare dire sa West Lagon, no? Dire na sa may Mandawi dapit, no? So guys, atong tanawon sila dito, nangaligo na sila swimming pool, guys, no? Kita na gihapon ta dire sa minibar nila, no? Totoy-totoy ani San Miguel, ganina ring udto. Tanawon sila dito. Lingaw kayo sila guys. Tanawon ito mga. Para sila nangaligo sila. Para. Sila dito mga